Napusilan patay sa kapulisan sa lungsod sa Compostela usa ka 34 anyos kay inay mo patuo diha gibadlong kay nagpasalba sa armas giingong giunahan niya og pusil ang mga pulis nga nirespondi sa alarma. Nahitabog kini sa barangay Panagbangan, lungsod sa Compostela. Pasado alas 7 sa gabi adlaw Miyerkules, Hulyo 3, ang nakras gilang si alias Nino, 34 anyos, residente sa Purocaman sa barangay Panagbangan sa maong lungsod. Matod ni Police Captain Lino Tris Galvan, ang hepe sa Compostela Police Station nga adunay mitawag sa police station. Mahitungod sa pagpasalba ni alias Nino sa gymnasium, maong girespondihan dayon kini sa kapulisan. Pag-abot sa mga polis sa barangay hall, naa didto si alias Nino og kalit niining gipabuthan ang mga niresponding polis. Di na igo usab ang side mirror sa patrol car. Napugos sa pagbaos, pagpabuto sa armas ang kapulisan ug naigo ang suspect sa iyang kuto-kuto.